Nature ba? Nature lover di ako. Indot kinitsyo-nitsyo dre ba no? Di ata mo nulis kwila. Di ra kadap di ra ka. Taytang ma'am, maskinsin, basig sabaan po ba ba? Adi na to kapas ma'am dire kalayo na ning lugar na tong gituan. Adi na to mangita sa mams to kapugok na to. Kita magkumpiyansa kay usay be no usog ito manugo. Sa ba to gidugay-dugay dre. Ay dito magsabak ta sa unahan ba? Tara ni. Kita pag mga kuan dre ba. Karon kinanood mo sa kontrateryo. Wala unta mo. Atar na mo. Atar na mo. Kaya ano mo atar na mo. Ang ginawa. Sa. Ano ba niyang sunod-sunod sa tuwa bay? Siyong di oy. Madlok pud nila na ba. Sa ning kanto dire ba no? Saba biya kay ta basig lamaton ta ba? Totoo mo ana oy padayon nagbaktas. Sus tara oy. Bas ngali bumawan na ka. Tara enjoy ka mga nature. Dito nakit ano yung mga estudyante ma'am nanulod. Tarong bitaw dong. Pili-pili dire dong. Ano ma'am kay kapamang ka. Uy, tarong bitaw dong. Sige na lang Salamat kay dong hala sa kuan dong. Di mo man. Araw dito diri ako mga estudyante ba. Makitaan gayud ako turon. Ang duklo gid ako to sa isa ba. Ako'y nilabot na istabay. Dako lang gilong. Ba si ma'am bay. Ala, nagagid. Abot kaabot na diri bay. Taya niyo eh. Tanda ko palagi. Makaapas di na diri. Sugato na lang na to. Ang dita kasabad. Sige, basig maduklan ta ani ba? Ay ma'am ba. Awa lagi to. Lagi ako mga estudyante Okay, ma'am Gamo. Nani ko sa isang lahat. Pagkaya tayo kikibot mo. Wala. Kapila ba ba? Assignment ninyo. Wala ko nyo ipasa. Kamu ba? Ano na ni Batman mo nga? Ma'am. Sa mula. Ilom na MJ. Kasi tutukunin mo ba? Na lagi. Si Bat mo ba? Wala akong. Ito. Pre, dali pre. Dili ka kay lalayo na ni pre. Pre, ano to pre? Ambot pre. Mo masiro tong ginatawag nila yung kanto pre. Para po kita to ba? Ngayon to gitlog pre. Manaon, pero kanang imuha din na niya makaon kay gibun man na. Naaragay mo niya ha. Dapat pre, grabe mo makakon pre. Kung mo kita to ba? Pre, apat. Tagang apat na din eh. Animal, ang palagod ko! Duwa to eh. Ano sa man to? Patay. Nagnayan ko. No choice na ni. Tapos magad ko na lang ni. Palit ka lagi. Huwag diyan, oy! Ito yung sa Monte Chard. Duka to pre. Ano ba ito yung kanto no? Ito magda pre. Di ba ito yung alien? Butang pre. Ano mo niya ha? Dada ko sa mga kabig.
bago ni. Asa man ko mga estudyante? Ibiyaan ko ba? Ano man ito akong ilong ito?